May hapon, mga igsuon, diri sa ebanghelyo ba? Nganong migamit man ang atong Ginoo og imahe sa usa ka yoke or yugo? Kay naa di ay ninindot kaayo nga mensahe alang nato. Kini di ang farmer, kung mag-train siya og bag-ong karabaw unsaon pagdaro, partniran sa siya og katong mas karaan, swito sa trabaho, ligon, mas kusgan ug mas mature nga kabaw. Ug ang itaod nilang duha aron masumpay sila kaning yugo. Tan-awa ninyo sa comment ang picture nga akong i-post. Okay? Now, ang trabaho ra gyud sa bag-ong kabaw is musunod ra gyud siya sa direksyon sa karaang kabaw. Maunay iyang mentor, maunay iyang teacher. So unsa kahinaya, unsa kapaspas, musunod ra gyud siya, di gyud siya musimang. Kay kun musimang siya, dali ra siyang kapuyon, matumba siya ug maapektuhan ang trabaho. So kay trainor man ang karaang kabaw, mas bugat, take note, mas bugat ang iyang gipasan kaysa sa bag-ong kabaw. Ninduta man di ay na. Mao di ay nga diya nato masabtan, si Kristo nagpahinumdom nato. Kuyog lagi nako, sunda lagi ko. Ayaw gyud og simang nga magbuot-buot kag imo. Kay pag abot sa problema, tumba gyud ka, luya ka, di ka kalahutay. Kuyog nako kay tabangan ta ka og pas-an. Mao siguro mga igsuon nga daghan nato mga igsuon diha nga pag abot sa problema, discourage dayon. Kay posible basin gabuot-buot. Wala na nagsunod sa Pangginoo, nihimo nagkaugalingong pagbuot, kay lagi, lami, ganahan, pero sayop. Now, kini lagi hinungduman nato. Pag abot gani sa mga problema, dayon pamati nato bugat, hinungdumi, that is just 20%. Ang 80 nga ikaw pud untay mo pasan, gitabangan ka ni Lord, siya'y gapasan. So, panahon sa mga problema, mga igsuon, piyong lang sa mata dayon, paminawa lang si Kristo nga mihatag nimo og kasiguruhan. 20% ra na akong gipapas-an nimo. Gitabangan ta ka ako'y nikuha sa 80, ikaw imuha unta di tanan, aron mapabati nako nimo nga kaya lagi nimo ang pagpas-an sa imong mga problema. Kaya nimo silang atubangon. Ayaw og give up kay giubanan ta kag pas-an. Okay? God bless!